Guys, for today's videos, manguha din may butong sa kauban dahil dara sila oh. Okay, dugay-dugay na po may kakaog silot, ay stay butong. Ay si katawa dia kay. Inita kayo ay. Asa dapita ga? So dara dia mga kauban no. Petinig basay mo doon dada. Wala kan si ka nga mato pa nila singhir mo kuno ka. Asa dapita ga? So, mangita. Mangita pa tayo sakit ra ning mangita ta. May sakto. Manguha na punta ng lubiha nga o maginay ka kana. Ano nga may tasupay tagiya? May tagiya na di ay. Ngawat taglubi ni ron. Saka tol. Ano ba abtik kay mo saka ba kay aron makakaon ba? Unya mga patag maniron. Bugres sa labas. Balag magbugres basta dila magigit. Nagtab pag nilargo. Ana sa tubangan kana. Pag hinahinay lang kay basin og mahulog ka da, mahulog sa slain. Kana tarong nga gyud, dumbula gyud. Sakto kana tol mi ko tol. Hihot daw sa kabulig. Mura man kag di mga ngawat tay globe sa una. Oo, maulo so ka karon ko sa kabuok na ning sumboy pack lang. Oh, tapi usa na sangit ko ana kay anugon. Oh, taro nga mo. Babayo. Wasa. Ako na nakukaon. Buwang mare. Okay. Ay ba? Kana sakto na. Kana mo nilami kay kana kaon mana guys, kaon mana oh. Kaon mana. Tsak kabating naong sa mga. Suyop eh. Kaon sila na guys, oh, kaon. Salin eh pugo. Taglubi kay gutom na dito. Gutom. Tong daro ba? Daro. Kaon tol, kay wala pa mga tol. Semua pag barang-barang pudre ha. Lupi ka, ulit na sulong na. Mana? Lurna. Gaga. Ya. Tata lah. Ana ring ulit naman daw no. Mo nila. Dalipad bakti ga. Sige sa kan. Tudong. Amo na ako sa kanya tata ga. Yeah. Inyo pa siling. Hala oy. Balik ko mga teenager. Awag ka tig may go naman tiil. Gakos lang ato. May lumbo yan, no, lumbo yan. Manguha may dahon. Pamunit jud ka, pamunit. Kalami ni lumbo. Kagmaya po ng mga dahon. Ay mura man igual kay Mito. Kaya mito. Lumbo Israel. Kanang uga na po ni taga kaya sak nay dai tabako sa inyo ga. Tigwaan na po, suya po ni puro lumbo. Oh my god! Wow! Oy. Lubot ay buyag.
Lubot eh. Don. Dara oh. Nah, murag lumboy no. Lumboy gid ay. Kaning uban ka kato ni ibuha dito ga. Kay manayaw man taon niya. Magdadatag lumboy ito sa yawan. Imo ka layat na don. Ya karon buhi na pod. Okay. Di naman ko ganahan ng kilig-kilig karon ay. Lainan ako ba? Lainan na kayo man dito gat na niya. Di ning hangyo man ko pero walang mutuman. Dara oh, inyo raw ningi labay-labay yan. Nice. Ay. Ya manigo man ang taglumboy na datong ligson ang tagligyan na to tag jis. Ang butok. Nay, uwa naman ni ay. Tay mabasa gid ani ron. May silong. Nilong sa amin ni guys kay mura maglain ang panahon sa pamati namo. Mani ang jito lo. Pakit daw, pakit. Ayun. Ayun na lang kay tingay daghang mo react sa ba. Ha ulit ka wala nan. Tara. Matras wala pa mo uwan. Mataligsik na. Order ka dawat ka. Dawat na ba? Na, oh ganahan ako sa iyo mga ba. Pang lumboy gidawat ako kani ako dawata. Sana. Pang lumboy gidawat ako dawata. Oh, sarnaol. Ani mo. Gabais gamay pa. Ang buyong ni Jitol yang gibilin. Ora. Ay gibilin tol. Karon mangguli na may kay human na may panguha og lumboy. Nga dahon. Abot sa balay manigol mi kay giluod kuno silang naon. Masakit jud wa kay tiyan tol. Mo gyud. Lagi ba? Oh. Tuon na lang. Di ang tawag ko niya. Dili lagi ta mga og mani kay matapan niya magbugris mo kuno ta mga og mani. Inang mag-ihaw tag silang pati. Oh. Manitag ta, manitag ba? So, manguli na gud mi ani kay parag naglain ang panahon murag na naiwanon, taligsik naman gud. So karon guys, dali na mi sa balay abot na mi. Ganda man na mi para mag asa na lumboy na to, magtigol na ta. Kaya gilood na ko sa naong Jitol. Mo din nila iso may kayo na ka. So mo din na ilang lighter karon diri ay di alcohol na. Di art. Dali. Sige. Benta mo kana na klaro kayo. Kamatay na mamatay man. Mindset kid bare. Suyop ka na alcohol ron. Hindi sigaw na siya. Sindi. Di na lagi. Oh. Wah, unggoy kita. Ika kanila ato ka kanila. Kulit na pa ang pod wala inog batasan. Oh, nomboy oh, safety na he. Tiyo gamay dako ba nako.